Sa makausap pa maing hapon na to, tanan. So ni aday ta karon lingkod sa tapahuway tagamay. So salamat ta kaganiha nakahimo ta sa buluhaton nga iya sa Dios. So ang atong gihimo kaganihang buntag nag trucks distribution ta dito sa Tubod Plaza. And then karong hapon salamat ta nga makahatag tag balasahon dayon maka sulwining punta makasangyaw tas pulong sa Ginoo. So atong salamat ng Dios nga dunay mga pipila ka mga kalag nga mga nagdawat sa kaluwasan. So ang Ginoo ra ginahibaw adto. So salamat ta sa kahigayunan nga magamit ta sa Ginoo nga makapaambit ta sa mensahe sa kaluwasan niya. Salamat sabta nga nahumana og kuan nato no ang prayer meeting diri sa Luok. Salamat nga napatigayon lang gyapon. Bisag jutay lang kay sumala sa Bible duha or tutulong nga magakatigom na Dios talingwala. So salamat ta ni ana. Salamat tas kay gayunan nga gihatag sa Dios nga magamit ta siyang buluhaton. To God be the glory ra gyud ang tanan.